Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O shout out din, no, sa mga ka-followers, sa mga ka-listeners, sa mga subscriber o non-subscriber. Shout out ka natong tanan, o pasensya kayo nga nadugay-dugay kong upload sa sumpay ning drama, o karon di ta maglangan. Nia ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, Promise, Part 14. Please subscribe. This is Lex Fino Vlog. Okay ra. Dali na, babe. Iwas ng kaon. Okay, babe. You really hate you, Sheila. Gusto ti kapat yun. Now sa Lex Fino Vlog. Uy, hello? Ay! Inoo ko! Natagakan sa mga... Aray! I-assist ninyo! Tingari kasama siya. Sinara na, babe. Uyog kayo! Stop, Leog! Luya ko nimo. Sige kang tao, ikaw ginatagakan sa wall fan? Lagot bitaw kaayo ko. Og nakabisit pag samot. Kay tupad ramig table sa duha. Kisa duha? Kinsa pa? Ang kaslunon. Sila si Carlo og Sheila? Kaayo! Makalagot kaayo! Oo niya? Nitabang sila nimo? Da, igor ang itan-ao. Sure? O sa di mo gi-expect? Modali og barang si Carlo og tabangan ko? Si Sheila di ay? Siyempre ni tan-aw ra. Tingali nagkatawas hilom. Really? Di na niya kinahanglan nga magpa-pretend, no? Naibaw na ang tanang nga rich girl siya. You mean, pretend lang tong tanan iyang kabuutan? Unsa pa man ti ay? Nagduda ka nga na makako? Well, di lang ko makatuo nga nagpa-pretend lang siya. Look, the fact nga mo ato na siya freely sa opisina to si Carlo speaks a lot. Di ba na siya ngun ana sa una? Well... Kita at kitimalas tumabayhanan ako. Sina kaingon, nga na natagakan ko sa Wolfan. Abi na kung nagstera sila sa ilang table. Naguna-una ko niya. Nag-wish ko nga mamatay na unta siya. Ay, kikabaan di ay ka. Bisong balik ni mo ang imong tunglo. Oh. Ay, kikabaan di ay ka. Bisong balik ni mo ang imong tunglo. Dili ko mo tuog gaba. Mas mo tuog pa ko nga kung unsay sigihan og feed sa utok mo ay mahitabo. Sukad karon. Ako nang i-manifest nga mamatay si Sheila. Mamatay siya! Uy, unsa naman na imong gipamalit na ako? Kadaghan naman, ana. Sige lang, good. Happy magay ko nga nagkuyog mata karon. Nga mag-shopping. Rera ba kayo ni mahitabo, ha? Enough na. Kung may paliton pa ka, imo na lang, sad. Wala man ko mag-need. So, nag-need ko? Sorry. Nalimot ko. Hey. Ayog lang na pagsabot, ha? Pero, seriously, more than enough na ni imong gipamalit na ako. Thank you so much, babe. Okay. Mga unta? Okay. Asa mo ito mga on? Wait, maguna-una sa ko, ha? Oh, wait. Doon na una tayo doon nga store. Last na ni. Hapit ko malimot na. Asa man? Kanay sa bracelet. Mahal sa ba eh. Usab sa kasulduhan ako. Mangita na ako mas cheaper. Here we are. Oh, sila? No way. Anong kinahanglan magyot na mag-abot ni? Oh, wa sila makabantay na ako. Magpasalikod ko. Nagbasmansat ko. Dili din sila makanotice na ako. Timing pag yun. Nga, daghang-daghang tao karon. Oh, wow! You like it? Babe, Miss, ulit ko na. Kada nga bracelet nga. babe, ayaw lang. Last na lang ni. Then after mga ano ta. Pila na? 22,000 na. Babe, Isulo ba? Here's my card, oh. No. Oh. Si Karen. siya to? Oh, Sigurado ka? lagi. Pasag dito siya. Babe. Bagay kayo ni mo. Thank you, babe. Anong sumugod magit ko si gayon?
Ang ako pag yung giganahan nga bracelet. Dapat sa ako man to. Ako may nakauna ato. Ako man. Animal ka gid sila. Nganong tanan nga akong gusto maanha mo gid nimo. Ngano man. Kay loser man ka, day. Uy, pagdali niya, okay, kay mag-host party. Alas 6 na, oh. Ay, paglanglangan niya, day. Abi na ko nakabasya sa huna-huna. Ay, nakabasa yung ko, day. Nakabasa yung ko. Oh, Nag-post ka siya early in the morning, no? Mo siya pag-open ako sa akong IG. Mong, isugan dyan sa akong matang, yung post mo yun to. Ay. animal yung bayota. Matiming sa isulti sa kong ginahuna da. Visit gid oy. Oy, bruha, eh, sige, pamalik ka siya, no? Mauna niya ka. Magpalayo na ko ining niyabi. Oo, asa man ka? Oh, sige. Sige, pagdali ka, nag-wait ko nimo. Pero pag-amping, ha? Katingali mabandol ka. Buset! Buset na bayota! Pila na lang ka days, big day na ginin nyo. Kada sa aman mo abot sa tita do? Ugma, moabot na sila ni Uncle. Ah, mao ba? Kibaw ka no? Nilagsik biya si Mama nga kaming nang among kasal ni Sheila. Mao ba do? Lagi. Excited eh kayo. Mao gyud. Apurado lagi kuno kayo nga magkabalik nag Pilipinas. Ah, mas maayo no do. Nakatabang din ni tita ang imong umaabot nga kasal. Feeling na ko do. Maayo na gina siya totally kung manganak na mo ni Sheila. Layuan sing abta ni mo doy. Doon naon sa tong kasal do ha. Ah. Unya na ng panganak ha. Pag-ready na lang daan, babe. Igo na ko mamirma diri din. Mula kaon dayon ko. Pick up na tika. Adun tayo sa airport. Okay, babe. Chatty lang ko ha kung dool na ka. Okay, babe. Bye. Asa ang mga pirmahanan? Ni ano, sir? Okay. Sunod ako. Okay, sir. Pila na kabuka kong pirmahan? 25, sir. Ready daan. Okay, sir. Naara, sir. Okay. Next. Nira, sir, oh. Mana. Okay na, sir. I-check kong balik. Tingalig doon ako yung nasikapan. Nasay na natanan, sir. Okay. Mula ko dayon. Musugat ko ni Mami sa airport. Padawag lang kung may mga emergencies. Okay, sir. Go ahead. Sige, sir. Hello, babe? Unsa? No! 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 Sir? Carlo? No! No! Mami! Mami! Sir, nga no? Si Mami. Giyatagi si Mami. Hello? Hello, babe? Oh, si Sheila. I-off ka ng phone ni Carlo. Mami! Mom! Mom! Sir, kalma lang. Sir. Oh, Carlo! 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 Sir, pwede paspasan pa rin mo pagpadagan? Tingali ko si mahitabo niya. Paspasan lang nato, please. Kaluoy niya. Luspad na kayo siya. Lord, please. Ayaw lang itugot na may daot na mahitabo niya. Please. Lord, please save him. Please save Carlo. Karen! Karen! Oh, Jed. Asa na siya? Kumusta na siya, ha? Nasa sod. Wa ko kay baon sa niya kahimtang. Unsa man nakuyapan gud siya? Nawadan gud sa panimot? O lagi. Mabito nga naratol kaayo ko. Wa ko kay baon na unsa siya. Nikalit lang siya kaluya nga nagsangpit og mommy. O niya nihilak siya. Dayon mauna to na kuyapan na. No worry kaayo ko niya. Si Sheila, coming na? Ha? Wa ko ka-inform niya. Naratol naman ko. Nakatawag ka na ako? Yawa ka katawag ni Sheila? Gusto ko yung number niya. Imo ramang number nga anak ko. Okay. Sige. Ako na yung manawag niya. Balik na lang sa office. Ha? Balik na sa office. Kami na yung bahala ni Carlo. Okay. Sige. Adon ako.
Hindi mo gid pwede nga ako mabantay ni Carlo. Anong di man yun? Babe, Oh, si Mami. Ay, sabaw mo, do. Stay put lang muna. Do, si Mami. Relax lang, do. Relax lang. Ay, stress. babe. Paway una. Hindi mong kunito bago na. Kumusta na si Mami? Unsa na update niya? Babe, Tubag ako ninyo. Ang phone. Asa akong phone? Manawag ko ni Uncle. Ang akong phone. Jed, iyak ko ng phone. Ha? Okay ba? Si Karen tinggal lang niya ba? Sige mo na nagdaanin mo din sa ospital, do. Tawag si Karen. Tawag gino. Ambit na lang yung phone, be. sayang. Diliin ako ma-open yung phone. Pero pwede nila ako ipa-open sa lain. O i-delete ang tanong pictures ka na ang pusit ka, Sheila. Oh, si Jed. Oh. Hello, Jed? Kumusta na si Carlo? Nabalikan na ba siya sa iyong panimuot? Ang akong phone. Ipatod din sa ospital. Sir? Okay, sir. Ako ipahatod. Ang imong phone, sir. Palihog dawat, babe. Yata ni Sheila. Okay, sir. Check. Thank you, Karen. Balik na yun sa opisina. Okay, sir. Excuse me. Oh, may alam des Karen. Excuse me, Ninyo. Oh, nung sa may dagwayan ng usa. Ngano ka? Do? Wow, si mong naong, Roy. Taas paghihapon ng iyang BP. Nasuko man na siya. Pero bago na sa na siyang gipainom og tambal. Ay, palabing kalagot, do. Kinsa may di maglagot? Gay nang ipahatod. Siya ginihatod. Ah, si Karen. Babe, busy tingali ang mga tao. Wala yung makahatod. Kung may busy sa opisina, siya dapat ang pinaka-busy. Di siya angay basta-basta lang mubiyak, iwa ako. Na-worry mo to siya ni mo, do. Maog yun. O, sige na, kalma na. Niyan na yung mong phone. Off na gini. Ha? Iyang gi-off? Do, Oh. apasat mo mabayana, do. Wa pa to ka nakaw layo. Usa? Palihog, do. Babe, ayaw na good. Di na maubos ng imong BP. Bakal malang good. Do. Di ba ikay niingon nga dapat dili mo biya sa office si Karen? Kiwa ka? Pasang di lang to ka makabalik din sa office. Babe, inhale. Exhale. Balik ka. Ay, di ba mangumusta makaabot ni Tita? Atod, si Mami di ay. Naunsa na ka si Mami? Ma'am, kasal man ka mo eh. Ingon ka excited na kang muatin sa mong kasal ni Sheila. Yang ano naman ka din eh. Ma'am, fight ha. Fight lang yun. Pagpakaayo. Para mag-atid ka sa mong kasal. Babe, ayaw palapi. Di sa di malit pa si tita kung maunsa ka. Hinamdumi nga ni perma ka o waiver para makagawas. Dili para ba unta kay discharge sa doktor kay kuyawan pa sila si mong pipi. Magampo ta, babe. Atong iampo si tita. Okay, babe. Dili ta pwede magdugay din sa sud. Okay. Ma'am, mugawas mo na mi ha. Pero anharami sa gawas sa putahan. Di mi manglakaw. Ma'am, fight biya ha. Magpakaayo. Ayaw tang kupyai. Please. Okay ra ka? Okay ra. Sulti sa tinuod ha. Kung may pamation gani, sulti yun. Thank you, babe. Sure ha? Okay ra ka? Okay ra lagi ko. Ayaw na kayo palabig ka worry. Ma-okay ra lagi na si tita. Di din ako kalikayan. Kuya, wanggid ko. Oo, natural raman na. Pero ayaw lang sa palabi. Salamat na niya ka. I really need you now. Niara ko. Dili ti kabiyaan. Thank you. Ay, sorry. Di kaayo na langan ko.
Grabe, gid ka traffic. Nagpaluto ko ni ate. Mga ona ta? Ato lang ta sa kantina. Pwede naman tingali magdaog own food dito. O niya, mo palit lang ta og drinks nila. Tana te. Ay, kamo lang, day, gwapa. Dinilang ko, oy. Ako lay puli gwardya. Anhiraman ka sa gawa. Mayong Ote, pagduminaw di ba sa pwede Lex sa sod, good? Pino Nala, sige, Vlog. pangaon na mo dito. Ako ra din eh. Babe, tana. Ay, tahon sa duha, oy. Haskag may mahitabo sa inahan ni Don Carlo. Di madayon ilang kasal. Dinhi yung dapita. Nga akong gisapupos, Carlo. Na-feel pa na ko yung pagsandig sa kong dukan. Ug ang akong pagsapupo niya sa akong mga bukton. Og sasakyan na, walang paingon mi sa hospital. Ako paghihapon siya gisapupo. Dinhigit sa akong mga bukton. Oh, Carlo. Bisan dili kayo tudukay. O bisan wato ni mo makita. Dako na kayo tong butanga para nako. Dili gito na ko mahimong makalimtan. Oh, Nag-usap ka na, Saw. May gipunit lang ko. May gipunit ka. Pero gayak ka. Nag-usap bitaw ka na, Karen? Oh. nanguta na kag naunsa ko. Pilak. Nirina ko sa hitabo ganina. Yung sa ka? Kini. Ano naman? Kini dyan. Dinig napita. Dinig napita ako gisapupos, Carlo. Na yun yung katumba. Oh. Bisa malang katong nga moment, nakagakos ko niya. Dili siya sa kumagang bukton. Pag nasagyan na ni Sir Ricky, sa paingon mi sa hospital, nagsapupugi hapon ko niya dyan. Ako itong i-cherish ng mga moments. Katawa na noon sa... Okay na, sige lang. Katawa lang ko. Okay na yun. Ang importante nga na ako itong moment o ba niya. Huwag ko'y paki kung ako nagisumsuman slibak sa akong office mates. Huwag ko'y paki, ana. Kato nga moment with Carlo, mauta importante para na ako. Uy, Karen. Gising. Kung kahibaw si Carlo anang imong gisulti, no? Siguradong musamot tog kalagot ni mo. Kibaw ko nga nung nako karon. Para pangutan-on ka, nga nung imong gihilabtan ng iyong phone. Huwag mo ko mahilabot siyang phone. Imong gi-off. Uy! Kung na-off pag ganina ako, wala na ako tuyo, Tungod ng tingali sa akong karatol, ako napislitan. Oh, wow. Ritan lang. Ilong press mo ng power button sa kilid para ma-off, di ba? Og tuyo o mag-good na kay di mo na mahitabo nga mapislitan lang by chance. Ako gyud imong gistoryaan na, Karen? Really? I mean, tingali to sa kung una-una. Naratol lang magug ko ato pag-ayo. Na-recall ni Carlo nga nag-istoryahan na ipa sila ni Sheila before siya nawad-an og panimot. Meaning, nga imong gi-off ang phone aron maputol ang ilang convo. Ikaw ba? Imbus naman. Imbis imong ibana ng imong atraso ni Carlo, imong maninungpunan. Huwag ka maguna-una. Oh, saan na? Okay, kasulti? O, saan pa may sulti? Hawa na, bistado naman ka. Ako gituyog off! Ha? Gusto ka? Ako gituyo! Ano ba po tuloy lang panagsulti ni Sheila? Ano bisan sububo malagay gayon, ako masolo si Carlo. Dili ko mauwamaan ko na, ana. Huwag nag-wish ko. Nagtili madayon ang ilang kasal. Yabaga lagi bayan, ha? Dili na lang nato ni ipaabot ni Carlo, ha? Tingali kung sa iyang buhato ni Karen. May kanini ang i-kick out. Oh, Atod, asa dis Carlo? tuwa sa klinik sa doktor ni tita. Kuyog yung angkol. Uya sa kong migo, eh. Stress yung kasi ron. Wagi, development si tita, no? Nag-iskot man to sila og surgery. Lo, makasugakot ba si tita? Mao ni pangutana dyan. Sula.
Natay may bagid nga niya siya sa Pinas. Okay raw tatos gawas kay mas advanced man na ilang technology dito. Naanagid sa kamot sa Ginoo ang kinabuhi ni tita. Ana gid. Jed, Mm. ayaw lang yung sulti si Carlo ha, about ni Karen. Oo. Di na ko siya sultihan. Ang mga tao, klaro kayo nga ako lang gihimong sumsuman. Pakin ako inyo. Wa gyud di ay kay suod sa inyong opisina, no? Wa man gyud ko kabantay nga may kuyog ka nga mukaon. Permira man gyud na nga magsolo ra ka. Kasi labot ni mo. Wa. Concerned citizen lang. Pwede ba? Pahawa diha. Ika'y pahawa din eh. O ganagot ang imo kong papahawaon. Nanibayad man ko. Pahawa din eh kung di ka gusto nga may mahitabo ni mo. Oh, hilosa gudi mong tigawa nga ka, no? Bisan ikapitag ihay ning kantin, wa kay right na mo papahawa na ko. Kay gibayran ko ni akong gikaon, wa ko ni pangayo ah. So, gusto ka madisgrasya na sad parehas atong miaging buwan? Tanawa naay warning sign. Tanawa. Warning sign nga under repair ni nga area. Kung maunsa ka, wa bilabot ha? Ayaw kong ina nga wa ti kagibadlong. Bahala ka sa buhay nimo. Tingalin madisgrasya na sad ko, no? Mabalhin ko, eh. Oh, ay! Tuwa na si uncle nimo? Oh. Ubalit na siya sa hotel para magkapahuway. Ngano wa mo siya sa inyo do? Layuan siya. Mas maayo sa hotel ra kay dool ra din sa ospital. Makadali-dali na siya ganhi. O niya, unsa may sulti ni Doc about ni tita? Mayong pagpaminaw sa Nag-disco lagi Lex siya sa surgery. Pino Vlog. I-consider niya ang edad ni Mami. Nag-isa? So, sa ako naman lang. Uy. Hala, paingon lagi to sila sa ICU. Oh, babe, ang doktor lagi to ni tita ang nagdalik paingon sa ICU. No! Si Mami! Mami! Do! Carlo! Do! Babe, wa pa ka mukhaon. Ang gana. Ayaw pag-ingon anak ko. Bahalag wa kay gana. Kaon lang yun. Bisag kamay lang good, aron nasudlan na imong tiyan. Ato na ta sa sud na para makakaon ka. Okay. Ma'am, biyas ka. Mukhaon sa ko. Tara, babe. Agi mi kamay, excuse. Naa si Karen. Kuyog ni imong mga staff. Ako na lang itubangon. Kaon gid una. Ako na lang una atubang nila. Okay. Dito sa front, guys. Dali. Hi. Hello. Si Sir Carlo. To pa sa sud ni Kaon. Guys, pwede ra mo view sa mami ni Sir. Salamat sa inyong pag-ani, Karen. Feeling family na kayo ka, no? Oh. So, unsaon naman lang inyong kasal? Nga namatay man ang mami ni Carlo. Cancelled na. Oh. Hmm? Mapuspone lang tingali, Karen, pero dili may tabong makansal. Oh, Hey guys, nalagi mo? Jad, maayo kini aka. Nagkarang nangutana. Unsa na ko na mahitabo sa kasal ni Sir Carlo. Karon nga namatay ang iyang mommy. Next week na supposed to be ang kasal, diba? No, ang bride oh. Siya pangutan ang. Abi magod na kung nakinahibawan. Close magod mo ni ni Sir. Kung close me, mas close sila. Ang na din ng bride. Jed, nangutana na siya na ako. Ug ako na sana siyang gitubag. Wa lang gitingali siya makontento sa akong tubag. Ano di? Kamatuon. Unsa yung problema? Hi, Sir. Good evening. Our condolences, sir. Salamat. Salamat din niya. Do, nangutan na sila. Kung saan ako na mahitabo unya sa inyong kasal. May rason para dili ni padayon.
Dali ba lain, sir, nga namatnian ka o niya magpakasal ka? Imo pa ginang mommy. Dili ka kaniya kagon, sir? Mas kagong ko niya, kung ipos po ng kasal. So akong klarohon sa mga nangutana, padayon ang kasal, bisan gihaya pas mami. May lain bang pangutana? Klaro matingali ang tubag, no, Karen? Oo. Pwede dili na lang ta mag-iskot about ana. Ni ata para mag-ampo og moduyog sa kasubo sa pamilya ni tita. Palihog lang. Dili ta mag-iskot og lain. Nakadungog ang tanan? Babe, naay nangabot nga mga bisita. Ako mga cousins na. Dili, babe. Atras sugatan. Excuse na ninyo, Karen. Tana, babe. Ang bruha. Proud kayo nga nastupad ni Carlo nga may abis mga bisita. Nga ni anhi pa masag ka. Nga expected na mag-good nga makakita kag mga ingunana. Sakit-sakit lang kas dughan. Diba? Parehas lang ta. No, kita parehas eh. Happy lang ko para nila. Samtang ikaw, bitter. Guys, nabay mga snacks ha. In case ganahan mo. Self-service rin din eh. Okay? Pwede naman sa tingali nga mo volunteer observe. Oh yeah, pwede kayo. Okay. Mo-serve ko. Di ko magpa-feeling family. Hindi mo sige ka pwedeng magpa-feeling family. Huh? Coffee or tea? Doon na sa soft drinks of juice. Kinahan ka? Babe, excuse una. Asa man ka? Akong tabangan si Karen og serve sa mga bisita. Nga mo tabang man ka. Siya namang usa. Pasagdi siya. Pero, Napay mga bisita nga nangabot. Among family friends. Tana, atras sugaton, babe. Ang bruha nga Sheila ay igo lang nilinit na ako. Huwag siya mauwaw. Huwag siya na ako nagtabang. Day. Kaning tubig, day, be. Tubig. Ay, miss, tapinya ni siya. Nakuha tubig. Bisit ba yun? Bisit na. Isugo naman hinuon ko. Nagpasuok na mangod ka din eh. Asa na pagtuon ako helper? Kinsa mo sa nang sa? I-volunteer mo ka nga serve. I-announce na ganito nga self-service ng snacks. Tabi mo na ha. Nainabot ako amigo. Bro! Makalagot. May pagwa ko mo-volunteer kanina. Gihimo na hinong kong at sa'yo ni mga dato nga mga bisit. Karen, Oh, okay na ka? sa imong tanaw, okay ra kong gihimong silbidora sa mga bisita? Sorry. Pero, dili ba ito ni Munit nga buhaton, good? Aware man ang tanan nga self-service ra. But anyway, thank you kayo sa pag-serve, labi na sa mga senior nga bisita. Karen, pwede okay na lang ta? Pwede mahimong nice na lang ta sa usag-usa? Can we just be friends? Friends? Huh, in your dreams. Oh. Bisan ang supay mong buhaton, dili mahitabo ang magkig-amiga ko nimo. Never. Unsa gid mo problema nako? Mangingilog ka. Oh. Imong diilog si Carlo nako. Ngano? Imo bagod si Carlo? Oh, Unsaon man ako pag-ilog sa dili imo? kahilas na nimo. Oh, gaga, buhi ko. Buhi anti ka kun musaad kang dili na ka mangita gubot. Ibaw ka ba? Nakakumot ko na kay ko anong imong naong? O bitaw, maubitaw di pugnganti ka. Huh, usukol gini ka nako? For self-defense nganon dili. Huh, nagsalig ka lang ni Carlo. Bisan wa si Carlo. Kaya ragid kay na kung dipinsahan ang akong kaugalingon. Tagabukid ba ako basig nalimot ka? Ingrata. Papretend ka pobre. Huh, kanus amang ko nagpa-pretend, Karen? Ikaw raman may nakaminos na ako. Pwe! Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Tissue. Salamat na lang. Manghilamos na lang ko. Excuse ninyo. Ikaw ba? Nausa man ka? Anong gibuhat man to nimo? Kuwang pa to. Nayapag na ka? Hinumdumi nga may atraso ka nga tuan na sa pulis ang ebidensya. Imo pag yung punaan? You think luag-luagan ka ni Carlo kung may bawa siyang imong giludan si Sheila? Nadala ko si Muson. Tani na, tingali mo sumuto si Sheila ni Carlo. Anong naaman ka? Udawon ta sa mami ni Carlo.
Pero mobalik na lang niya ako sa laing adlaw. Tana dayon, mabiya na takaron dayon din eh. Dali. Do, nakita ka na Sheila? Ni atom do pa ingon do, mo si Arte nga lito. Ah, No. Naarasod ba ya si Karen dito? Naasa dito? ha? Na dito si Karen. Ato na tara. Naa siya? Ikaw ba? Careless jud ka ika. Ayaw na lagot kong kasabi. Di oy, kinahanglan nga kasab-an jud ka aron maka-realize ka nga kanang imong gipangbuhat, wa gid kay makuha ana gawa sa dugang nga heartaches. Gusto lang ko man ni Mouse tong babayhan. Sakto man siya. Uma siya sa nimo. Iyang giilog si Carlo. Sakto gihapon siya. Nga wa siya mangilog kay never ba gyud nga nahimong kamo ni Carlo. Oh. Sorry lang gid Karen ha. Pero for me, time na gid nga mudawat gid unta kas kamatuoran nga dili para imo si Carlo. Stop! Ano di man ka maminaw? Wa gid kay peace of mind anak kung magpadayon kas imong kabuang. Kay bisan usa pay imong buhaton, dili ka makapugong sa ilang pagpakasal. Stop talagi! Ay kugsing kahi oy. Usa ka nabuhi nako. Bala koy. Loser. Oh. Hindi man ka maminaw. Wa gid kay peace of mind anak kung magpadayon kas imong kabuang. Kay bisan unsa pa imong buhaton, dili ka makapugong sa ilang pagpakasal. Babe, naibaw ka yun nga gusto rin ako i-push through ang atong kasal. Bisang gaya pa si Mami. Kinaibaw ko nga okay sad siya. Pero usaon nga, dili ba mo sugot ang mga elders sa pamilya after na nandiyo ko sa lubong. Misulti na bitaw ko ni mo, anak. Sorry good, babe. Ngano ba mag-sorry man ka, uy? Gawas pa. Wa man ko magdali ba? Nagdali man ko. Ha? Gibiyaan naman ko ni Mami mo. Gusto unta ko nga. Naaring ka upan ako. Sige lang. Gamay sakripisyo lang. Ato na ipahimutan si tita. Babe, pwede mo hangyo? Ansa man na? Pwede, dili na lang tita yung pag-refer ni Mami. Kaya I'm sure, gusto na unta siya makadungog nga mutawag ang Mami niya. So sad lang wa na gyud siya. Wa na siya kapaabot sa itong kasal. Sure. Kana ra di ay? Why problema, babe? Napahilo na nagit si Mami. Bisan sakit kayo para na ako. Pero, nalipay na lang sa ko nga. Magkita na sila ni Daddy. And I'm sure, nalipay na si Mami nga misangpit ka na niya og Mami. Few days from now, ang ato na yung kasal, ang atong tubangon. Sure ka nga di ka mo join sa celebration? Ikaw lang, kumusta ka? After din sa simbahan mo, pauli na ko. Ay, di na lang sad ko. Uno nga lang kihapon ti ka. Di naman dani unta kaangay mo, ani. Nagsakit-sakit ang gitas imong tugan. Tanayan na. Dili na nako kaya. Okay. Congrats again. Congrats sa inyong dua. May you have many children to come. Grabe sa di mo wish, uy. Panikamutan, do. Panikamutan. By the way, what si Karen, no? Invited man siya. Kaluoy. Di ka din niya kaya. Do. Di na lang tamagis ko itong mga dili importanteng tao. Ay, okay. Sorry.
Congrats again, Do. Salamat, oh. Wow! Kadaghan ko di ini, Karen. Sky is the limit ni Yana. Okay naman kung mahubog ta. Yarbit ata sa apartment. Oh, hinuon. Okay, sugdo na nato. Happy? Finally. Ako na gid ka. Ug imo na gid ko. Kabalak nun ba, uy? Dugay lang ko nagpaabot ini ngayon na, babe. Mayong pagpaminaw Oh, finally. sa Lex Pinoy Vlog. Ni aragad. Babe, I love you. I love you too. Yabang mo ko. Nakadawat naman unta ko. Happy na unta ko. Para nila. Pero nga nung kadrama mo ko ron. Happy na kong okay rin ko. Di man day. Ina-hurt hindi ko gamay. Ay. Habit naman din alas 12. Grabe, may kanit Sunday ron. Lipong-lipong paman ko. Grabe no. Kahubog din nato kapii. Ayun sa man. Usab daw niya. Uy, ayaw na uy. Trabaho na ugma no. Manawag sa akong bana unya. Asa man, may plano na ka? Ma-resign na gid ko. Good. Sakto ka. Mas better nga magpalayo ko. Very good. Si Auntie na ako. Ako sang tubagon, ha? Hoy, ano ka? Problema, honey, uy. Ano man? Sa may problema? I-deport akong auntie. Masakiton pagit siya. Oh. Huwag ang pinaka na kong problema. Kaya doon na siya ipabuhat na ako. Oh. Unsa man? Yung ipaato na ko yung mga amo sa una dito sa US. Mga US yung tabang. Oh, ato Naaraman ka kay address? Naibaw ka bakin sa iyang mga amo, Yana? How would I know? Ang parents ni Sheila. Kalampad, Ani. Nga naman. Karen, I have to go na ha. Dakan pa kay ko buhaton. Sorry, di nagyo ko ka-stay og dugay. I'll go ahead na. Halo ka nga mga ayokog tabang ni mo? Sort of. Bye! Wasa ko na kinahanglan sa mong tabang! Buisit! Babe? Di yung pwede ma-extend mong leave sa school? 3 days sa yun? Gusto ni mo ako i-extend? Pwede naman ko ma-extend og 2 days. 2 days sa sad. Pila man di mong gusto? Mabul lang. Bisag 1 month lang ko. Ha? Grabe sad ka, no? Seryoso ko, ha? Be, ikaw ko no, be. Kung doon na empleyado ni mo nga ni-leave for 3 days, unya mga og extension nga 1 month, masagot ka. Nagawa sa ni mo, babe, oy. Mm. Imo rin sa dayon kong gibali. Ang be.
Dapat unda to, babe. Giwan man na ito ni mudaan. Di man sana pwede, babe. Bago pabaya ko. Noon, sada. Ay, sige na lang. Ikaw, sad, no? Mura sa kyung dili ta magkita kada adlaw, uy. Ganahan man kong every minute, every second of the day. Naa ka. Pastilan, ka-over gid nimo. Mura, sad ba sig dili mo report sa trabaho? And speaking of reports trabaho, actually, nilive naman ko for 1 month. Ha? You sure, uy? Seryoso ko. Aw, hinuon. Tag-iya man ka. Way makabuot nimo. Unya ako ka empleyada ramang ko. Naadiha ang kalahian sa atong sitwasyon. So, saon man ako, ha? I Ha? mean, unsa may akong buhaton ini, kung mubalik na kag-work, Balik na lang, sad. Pwede naman sa kung ka mo balik anytime. di ko. Ha? Nakaset naman akong mind ni mo. Ikaw, gid ba? Lagi. Gusto ko magsigir kung tanaw ni mo. Ikaw ba? Seryoso ko. Sige na, uy, ikaw nagtarong. Ano din ka mong tanaw na ko? O, di ko mo tanaw ni mo. Wa, Tanaw mong good. tutok na ko ba? Ikaw ba ganong OA makay ka? Tutok ba? Nagkaunta, uy. Bagay na ba? Sige na ba? Tutok na ko, sige na. Carlo, ha? Gibatian ka sa kong naw? Naunsa man ka, uy. Tanaw na ko ba? O, lagi-lagi, O, kana, di tanaw na ko. Carlo pa. Shh! Ikaw pa naatas. Uy, naatas ka anan, ha? Shh! Pasagti lang ko, ba? Namawi lang ko, karon. Mayong pagbuminaw sa Lex Unsay Pino naman, Vlog. Wa may good ko ka-score ni mo sa uyap pata. Uy. Mao nga pasagti ra ko, ha? Ngini ko karon. Babe, dili na tadinis kan anan. Oh, sige. Sasalan lang ta. Okay na ka din sa sofa? Ha? Okay ra. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise, o palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel, og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.